Sunuga pa to ninyo dito. Ano mahulog yung pagkaon? Sunugon pa nimo nga lilin. Muluspad mga kililin nga ni. Nagka-imagine lang na ako nga. Kung kayang dagan mo na nililing. Pag anak ko sa hangin, lahos ko. Guys, good morning. So na Santa Merced ni guys. Naghiwa-hiwa sa kalabasa ay matulay ni guys. Magulay day meron. Dala ko kalabasa niya napon sila sari-sari ang orgi tambo. Lami kay ni guys, kinay dahon-dahon. Ato ning adobohon nga sinabaw. Sabaw-sabaw. Nagluto ta guys. Bless us, O Lord, and we stay with you to all God we receive from the wind to praise the Lord. Amen. Wala to. Dali mo dito. Dala. Ano ni Brexo? Mix na mong gulay, guys. Sari-sari na mong gulay, guys. Bayad! Nagkuha naman ng guro to. Alam ko. Bintoy! Toy! Nabilis pa siya guys. Nabilis pa ang dalaga. Hey guys! What's up? Pagligin na mo sila. Na, tulog siya. Amo rin sa kabang ko dahil lang. Wala kaya. Wala niya rin itong pitay. Sabi sa kwarto siguro. Nasa kwarto na. Init na iga nga. Tinginit, gid karon kay. Tiyo, bakit eh? Ikaw? Laki anak ni Kono? Di ba yan? Bae. Bro, na inlinyo ba? Linyo? Inita di anak. Dagko ay bagtak na ba? Pabili doy. Member Reno. Ilita dari ako. Baha ay dito sa kuan. Manila kasi baha. Ha? Manila. Bagyong na. Brutal. Homing! Homing! Hindi anak ka niya. Wow. Hindi anak ka niya. Saro-saro. Hindi anak ka. Kasi tadi. Sama ni si Mimi nga. Kami. May murang ikagkanding may tanawan ay may lalo eh. Nag mga yabo, humba ka na. Sayang kung humba to siya. Ay, panghulog na sa ilalong. Kanding. May dami kayo ay sunod. Kanding. Mimi nga. Gataan ng tanin na may gata. Nilubay ako ko. Ayaw na. Ano ba? Ay lang ni Lubit yun. Saya ang mga kabawan. Huwag yung kita. Pasag ko na kabalong na Lubit ya. Mangutan na. Lagi mo. Gata na. Yan na. Isa na ito sa kaong. Gatan na to. Nagigata o. Operasyon na sa to guys. Nagdaghan nami guys. Maabot gini dito sa kuan, sapa. Ilang Saan na to? patugi na imong lawas lang. Bangag. Ko sa sako dito ikaw. Ko sa sako. Uy, dito na isa kaririyo. Baga na yung mother na. Bagaang. Baga ino na. Tanawa na yung kanyo. Kuan lang siya kanang lapad. Baga lapad. Ah, ibunala sa kuwan. Mantalinis. Wait na.
Pwede na ito ni mo dalaw ni mo si Maria ugma. Matulungan naman yung tulo. Kuha na lumping. Saan ito? Batog to na yun. Labaw bitaw na yan nila. Kabaw nga natusok ni kanina. Kabaw ng suot. Ay, ang suot yan. Gimana mo daw tarik mo doy? Siya mo sanggot tayo ba nay? Nay. Nay. Sanggot ba? Ang butol-butol lang sa tuan. Koreana to kayo nagdalaha. Dala daw ko par. Sapa. Ang sapa. Ayo siguro ka na to nagdala sa sundang nay. Dagamimi. Ano sundang? Wala ko kita. Dito ka itong putol ng hanggat. Ito daw, ibuatan ka. Paglinding din mo Pilipin. Ano, mas hindi dito kay. Agad ko na tayo na. So, hindi kayo. May ito ka itong isa kasanggot ng kunaw. Wait, tira daw. Ganawa. Muraskuan. Parang asang buti, lima na sa na ato. Ignoy, agon yung retire na na. Puso pa sa una na ng tupad. Buhi ka na nito ang salmon ng panhit ka, no? Buhi kayo. May na kay Dretso na. Wala kay sundang detek, sungkot. Putol itong sangguti. Ang makakatuan, butang nila. Ang Ano ito? Tuwali pa paririwan, gamitan lang ni papariri. Gamit ni Rere. Ang sundang lang. Kato sundang lagi mo tawsa. Anday. Ito tangkol. Tangkal sa. Ano? Ito tangkal manok. Ito lang. Tangkal manok. Wato ka buok. Baboy yan. Ito kaunom. Ha? Di mo kadutlan, God? Ha? Kadutlan. Dito na lang itampo sa bangago. Ay, dagan ng sagbot da. Dali ang sunog. Ang sagbot. Magkompetisyon tayo. Ay, umaga. Nay, tugbungkog pa na ya. May sundang lang deh. Dapat ito maliliit ko ako. Tugbungkog mga kaya ang project sa mga matra. Wala ka lang. Kabanan talaga ka. Diba? Ayay. Ano ko ba naman? Kaso ko magkakabanan ka. Ah, tabo lagi sa pagod. Bukas kayo, Lotor. Ha? No, kaso ko magaban ko. Asa ka lapit paguban? Dito sa inyo mapraktisan. Bakit pa naman sa merkado?
sad-sad. Ah, di ba makita? Balukay kayo mamalit kay mga prutas. O di ba makita? Itong ulang adlaw, isa sa ilabalay siya classmate. Samat, ganina nagtutong ko ng classmate karon. Ganina ko sila dito. Lagi, tabo lagi. Tawag dito nga. Tawag dito nga. Kung di ko magkato sa mat no, ipi na mga need man og picture. Ay need man. Naami sa video. Tawag dito nga ko ana ingon siya nga ako lang subong diha. Ayun ani sa balay kani. Ano? Di ba balay? Hey. Kabulabog git. Wala ang langka aga buo. Ay mo cellphone len. Tamnan tayo balik bangos. Bangos yung tilapia. Kano butangan tilapia? Tanong gani. Tanong gani humay gani sa malana. Tanong yung buk ng isda daw. Pag ako pinili mo, lalabas ang Lang doon bang para mag-duot bang. Duot ang kahoy ba? Kawan ko. bulok sa mga di. Bukod. Sakang yung kabalik. Dito sa naitik. Apa man ka paingon? Gato ko boss. Domingo. Sa ilubong. Host. Ha? Ang host ba host? Itabangan. Nagtuod ka nga kanang ihawon sa pato kuan na dito ra na sa payagdoy kay lahi na nga kuan transaction. Mr. bahala dito si Alan kay Silduman. Pagdalitson, baboy. Sunuga pa to ninyo dito. Ano mahurot yung pagkaon niya? Sunugon pa nimo nga lilin. Muluspad mga kililin nga ni. Nagka-imagine lang ako nga kung kayang dagan mo naniling. Pag ana ulo sa hangin, lahos ko sa kalayo. Ikaw nga naman yung video kung gibidyohan dahil nyo. Ikaw sa pagkatabang ato nga. Ginukuha ko. Maka-cellphone, maka-video pagkaka nga naratol na. Ang kuhaon wa nato nakitang bandikal biro. Makamuna-muna pagkapag-video, makamuna-muna ako na okay ra dili ako ang nag-gudlet sa lighter. Oo. Kay dili ako ang mapriso. Oo. Ako man nag-gudlet. Ikaw nagkudlit sa lighter. Oo. Jesus mura kay kabutuhon tik. Dili, kay hindi mo guys. Guys, sunog guys. Punta natin. Ako sa kanang kalayo. Oo. Kung katugid na videohan ka pag ana nako nga dito nagkanlat tabok ko dito. Pag tabok ako dito nigdako naman sa dagan ko ang kalayo lagi duula kay nako lagi. Ang kapalit-palit yung kalayos hangin. Kung katulad yung nagwag video basta ka. Wala man gud naghangin pag panghaling na mo. Nakabarangay lang ko. Wala lagi naghangin. Nganong nagdagan nakabarangay. Na, Kalit sa lugar to ang hangin. ni kalit ni unos ka ng hangin kusog kayo. Amin nagsugod ang kalayo dani. Nagada naman may naghaling. Ayaw ko ni mana nga gahiti nang. Oo. Gahiti ang imo diha kaya nga ako gigahitan ako. Oo. Ingon dahil siya nga wala layo ra. Layo ra. Oh, layo ra kuno iko nga gahiti kay para ang kanang ko dili makanlatan sa layo. Sa layo ra. Ito sunugon na nako. Sunugan na apa? Sunog nako. Di wala pa to primero. Uy, nagdako ang kalayo nagkanlat naman dito di. Kuha ko sa blantinis. Maron nako. Parungay mo diyan nang abungin nga dili makapayon ting babaw. Wa maiyo man siya nga layo ra. Dili layo ra. Hanginon pabitaw natin pag ana sa pagkuyop sa hangin. Sa ila dito kalayo di. Ngano uga na ba di ang kuan di ay? Dili gani kay duha pa to kadlaw. Ikaduha pa to kadlaw. Ay, dili. Kuan na tuwa kanang dali ra kalaya ang kuan kay tungod sa kainit. Kandak ang kalayo di. Ako ra na din kay di naman ginako mapas di tubig. Pahita ko baldi wa baldi. Namay may tubig. Dinay tubig. Na ka schedule man. Ako to kadaog ang tab kay Ngano di ay naapod sa diha sa kilid, naapod sa dito. kanit kalayo da dito pa ingon. Nagtuo lugar ka nga. Kamura day duha sad. Ami na duha. Nagtuo lugar ka nga ang kalayo dito ra kita nang paingon nga dito man sa paingon. Jesus kanang akadlok mo dili sugop sa butan kanang dana o sa putin nga dana ana sugop pugid na suong pugid gid. Naa pa man gid kalayo ang paingon dito. Oh, Dala ako bandid ka. unya Yeah. pagka patay sa kalayo. Luya. Mura mi naman ang iwan sa kanang mga ano sa kuan nga namang kasabot kalingkod ko dito. Tapos
Kaya og naglahos dito, ang baboy ni LJ, Ilmir mo akong gikabalakan. Katulog yan, ulangan ito. Kagok-kagok manggid. Pag-aog ka ito na mo. kung nagdilaab na dito, nagdilaab pa gini eh. Kaya kung kumimanang, magkasukan kita arson mo ng bago. Sa ngalong arson man, sunog man. Ako mong ko nagkablet na to, kaya kung hindi ako nagkablet, para na. Sagdan mo. Ako mong nagkablet. Sagdan ako. Galing kaya ako ginagkablet sa lighter. Kaya kung ako ginagpriso, madami. Ako may nagkablet sa lighter ko. Nakinaasa, murag naasa yung video mo na yung nga. Sunugo na nako. Sunugo ka na. Muy gay nakakuha sa kong utok ba nga nakaon yung video. Nakaon pa rin ang video na to. Oo. Unya nganong wa man nganong gi-stop di ang video di ay? Pag sunog na lagi na, kaya hindi ko pa nagkalawan nila. Panapri na may. Siya ang iyang cellphone yan, ang gikuan. Kaya wala na gi. Katugay akong cellphone, gid mo. Klaro, gid ko kayo. Kaya di sa umuro yung cellphone. Sunog sa akong cellphone ngong naduwayan ako kay. Sunog gid siya, ugdaw gid siya. Kaya dadto rin siya sa punuan no. Ay dadto pa sa nikuan. Na pag ang kalayo, pag nikanlat ang kalayo, pag gidagandagan ko man ng cellphone. Mutong na-off gid siya dito. Sunugan na. Naalo ka dito, na-upload. Naagi upload ako. No. Sayang pa ito nakita. Ang nasa sila doy di ay. Ang diha, kami naman din ni. Doy-doy mo to si Doy-doy to Claveria. Awo mo man to silang to sa Claveria. Kay kung napidyohan ko siya, Basta lagi. Namahaw na si Alan guys. Bulad iyang sudan. Yasuka na. Daw na siya kape. Di na siya magbawon karon kay basta Sabado. Hapdira ang iyang duty. Yeah. Una na siya kaon. Kaya pa man ng mata ang mga bata. Ato tanaw ng mga bata guys kung sa ilang mga purma. Wala, napriklayo ang banga guys. Nabayanan man ako din sa sagbot. Napay kalayo. Kalingan manigapon namin. Ako. Yan ang punduhan sa tubig guys. Bago ni natrapal. Pinalit nililin. Mapunduhan eh. Makabisbis na ni guys. Sayang yung bunga sa tumarang nagpus-tagpus sa hangin. Tengara kay bunga. Muburo siya. Lamig ini siyang kuan guys. Marang. Ubay-ubay gini atong marang kung wala kuan. Sukat-sukat karon pa siya nagbungag daghang kayo. Mga daot lang. Tungod sa hangin. Tambok katong kuan. Nabuhi ang sayuti nga gisulod na ko dani oh. Ang uban kay wala. Atong talong. Niraban ni saysay yung nibintoy gahapon guys, sapit na ng mga uga.